aron mga yuuban o panalangin og iya gikan kang magbabayag. Ang ilang labing gamhanan nga magbubuhat. Sa ritual, ibasbasan ang mga katawhan o isugo kung asa sila magtanong alang sa kaayuhan sa tribo. Sa kabuntagon, nisugod ang mga tao sa pagtrabaho sa uma, ilang gitamnan og mais, pagkaon nga gihalinan sa kusog o kinabuhi. Nagkagiusa sila sa tanong samtang nag-ampo og naglaom nga panalanginan kini ni magbabaya. Mayong buntag sa inyong mga babayla. Aniyan bitawag din ako para ka mababayak para sa mga pinabangay sa pagpanan. Kumain kamo mga babayla, kamo ako Panginoon. Kamo dagto kamo sa yuta nga natawhan, kamo sa yuta na inyong kinukuhan. Kumain ang babayak sa inyong pagnataw. Dan naratuwa pang Samtang ang uban nagtanong, ang mga lalaki na mga manghayag misulod sa lasang, dala ang ilang pana ug sibat. Ilang gipangita ang baboy namo. Para kanila, ang pangayam usa ka sagrado nga bulakaton alang sa pagkaon ug pag-andam sa ritual. Babayak para ni kanimo. Apan kalit niabot ang katalagman, ang mga tanom nga mais gilungkaban og peste, ug ang ilang uman nga guba. Nabati ang kasakit og kabalaka sa tribo, busa, naghiusa silang manawag ug nag-ampo kang magbabaya. Naghangyo nga tabangan sila sa ilang kalisod. Babaya, tabangin kami. Huwag na ni Apil.
Rock you. Daghang salamat, mga kababayan!